Edana, idana, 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 edana. Kap, si Tutoy kay gidagit ako nakitaan. Ha? Si Tutoy gidakit? Kinsa nga Tutoy nga gidakit? Daghan naman ang sila diha. Si Tutoy baka nang mamulkitay kap. Kung gidagit si Tutoy bani ko kap. Ato ta. Pre, kung sa pre, sa man ito. Sayaw pagduo, kakubing pagduo, pulundo. Edana, idana, edana, idana, edana, idana, edana, idana. Ayaw o kaulaw nga ikaw nagsayaw. May nangibot ni mo Dunggoy. Kaya ka na sa Sophia. Gibuya ko na para sa imo ha. Oh, sige pa. At di ara ni lapit ka po ni Sino. Pero dini. Kapit di ara. Si Sophia, hindi ko ba? Sophia, ma'am. Sophia, ilang gidakit. Time sa! Kisa na padagay ka, Sophia? Kisa niyang busing? Pili gibayan sa inyo? Ha? Isa kalongnik. Isa kalongnik? Sige. Bayaran ta mo duha kalongnik. Uban ko! Ayaw o kaulaw nga ikaw nagsayaw, sasayaw sa manuno. Edana, idana, edana, idana, edana, idana, edana, idana. Maupya, nagsayaw dini sa kaulaw. Turang mga buwang, oh. Muna mong buhaton. Muadto ka doon nga side, adto ka doon, dagang ka dito. Musinggit nagtabang. Ha? Sige. Dua mga kalongnig ka? Dua kalongnig? O lagi, bisa pa isa ka karton. Basta, kuha din, singgit. Gina. Ay, lalaki, sabatan ba ni mo ng babae nga gwapa? Wala ka pa punuduha, baga kag naong. Oh, dato. Ikaw babae, dawaton ba ni mo kanilaki nga pangit? O man ko'y choice. O na lang dato. Sa ngalan sa engkanto, kinasala ka mo. Pwede na ka mo mag-kiss. Edana, idana, edana, idana, edana, idana. Pa, dili lagi ko pa. Dili lagi ko pa. Sukulat! Pa, ayaw pa. Tabang! Bos! Sa bos! Ay, Tabang! sa bos! Tabang! Ibukis ako! Agay pa. Yun biya kakasal lang anong naikis. Ay, sa tabang bos! Ay, tabang! Agay dili lagi ko. Ditsik ang buhanga ka! Okay, Dol! Itsi ang puhala ka! Okay, Dol! Dagan! Edana, idana, edana, idana, edana, idana, edana, idana, edana, idana. Unsa ang naitabo kay Sophia ug Tutoy? Edana,
Nasaktan ka sila ni Dungkoy. At tangi ang katapusang sumpay sa tong sugilanon. Pas! Eh! Sinabaitay! Sinabaitay! Sige, gugna! Sige! Sige! Oh! Andre! Oh! Pagilong, kay ko ni mo. Oh! Andre! Andre! Bulkit. Idana, idana,